Ang tao igsuon nga layo sa Dios, nga walay Dios sa iyang kinabuhi, walay Kristo sa iyang kinabuhi, dili gayud motunhay ang iyang pagkinabuhi nini nga kalibutan. Ug moabot ang katalagman sa iyang kinabuhi, dali lang gayud siya nga matumba. Dali lang gayud siya nga maguol sa iyang kinabuhi. Apan ang tao nga dunay Dios, dunay Kristo, mubarog gayud siya nga lig-on ug dili matarog. Tungod kay duna may Dios sa kanunay nga nagprotect sa iyaha. Panultihon 12 bersikulo 3. Ang tao dili motunhay pinaagi sa pagkadautan, apan ang migamot diha sa pagkamatarong dili gayod matarog. Mao na igsoon importante kaayo nga atong ikinabuhi ang Dios sa kanunay sa atong kinabuhi. Importante kaayo nga maghari ang Dios sa atong kinabuhi. Maghari si Kristo sa atong kinabuhi. Tungod kay kung maghari ang Dios sa atong tibuok kinabuhi, dili gid kita matarog sa bisan unsa nga katalagman, sa bisan unsa nga problema sa atong kinabuhi. Ug tungod niana mutunhay ang atong kinabuhi. Aduna kitay maayo nga kinabuhi. Apan kung magpabilin kita sa atong pagkadautan, dili kita magbaton nga Diosnon o Kristohanon sa atong pagkinabuhi, dali lang gayud kita nga matumba. Dali lang gayud kita nga madown kung duna kitay mga problema sa atong kinabuhi. Maong importante kay igsuon nga batunan nato ang kinabuhi nga Diosnon. Amen. God bless sa tanan.